Temporaryo una nga gipahunong ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang random drug test sa syudad aron dili makapanukad ang mga empleyado sa city government. Ang mando gipadangat sa mayor ngadto kang City Anti-Drug Abuse Council kun kada KED Michael Denton Aportadera. Gipastop lang nako kay nagsunod-sunod na ang drug testing. So giingnan nako si Mikey na stop sa because nawala na ang element of surprise, and then mag-resume lang siya on unannounced dates na pod in the future. Karong adlaw, gitaktak na sa serbisyo ang tulo ka mga job order employees human sila nagpositibo sa paggamit sa droga atol sa gikasang drug test nga gisugdan pa ni adtong nilabayng bulan ngadto sa kapin usa ka libo nga mga government employees. Doon na tayo tulo ka buok na mga job order nga contracts sa under sa city government nga nag-positive sa random drug testing nato under sila sa city traffic office. Paggawa sa results nila, immediately terminate ang ilahang contracts as job order. Gitataw ni Mayor Inday nga ilang tinuon unsay tukmang silot alang ni adtong mga plantilya employees nga mapalgan nga positibo sa drug use. Kasama mo sa balita, kini si Radyoman Amy Genita, Tatak, RMN. Tatak, RMN.